guys, majung hapon natang tanan. Di ako guys Mapay pagman naghinlo sa kuko ni nanay ug ni kukong manang hilin. Ako. Kang ko pam. Kanta guys. Nagansa ka lang. Maupod, hab-hab ng japod. Dari ko gawas kay maluim kung tatay mo pahilay si radyo. Kay ngarong orasa mamina mo dyan ang radyo to adjusted. Kibagas ko kay padung napod ko madaga na. Basta padung ko madaga, manggawas din ng dautang espiritu. Manggawas din ang bagas guys. Gipatong-patong na jak kuan day guys. Siliksi day ito aning ubang Mama Julie. Ang hilag patugan niya sa mga uban. Gusto man nila mga uban, dahadlag pa sila og di na iuli. Ha? Paan? Gutom ko. Nganta guys. Ning uban si Lexi karon ra man pud ming kuan nga di makauban sa New Year. Kay di mapud makalaglag dari nga sakit pud sila sa nanay darig si Alia si tatay. Adto sa lamang pud si dada adto. Tawag rami video call rami. Gaya ko tanaw-tanas mga buwak na. Ay nice tanawon. Naganiha di ay sa panilargas mga Julie. Ate Julie. Nagpuong ko sa Malbiri. Matukod ko sa ubos. Kung taong. Ang siya magkakaon lang. Napahumba lang ka lang. Pait ng tamis. Ha? Tamis ka do? But. Anong kuno nang? Di palihin ng manang. 35 ra ba di ag duha? 35 ra nang duha? 35. Ay bawo pa kong tamis, palit ko. Mingaw nagsamot dari o si. Tuama pos bingbing. Tugaram tos bingbing tos Valencia jato di ubas Cebu. Kay nansara kag MRI ni Ate Rodelisa. Ningi magmanglabay dati. Magkitasan di ko guys. Tarag buwag na lamin na tanawon. Na mo nang yung tanawon kada hapon. Bawas stress ba. Lami tanawag hilba na Nagtagos ilawom na basta magsigig uwan nami ilang mga dahon ug karing buwak po dia. Tunekon man dining buwak ka. Mado ni ilapdos sa mga marites aw. Na tunekon na guys, ijang kuan tunekon. Kani jang buwak ka may hurot ang bilib dani. Na magsunod-sunod ijang buwak. Hindi mo beura. Nice tanawon dapoy suning kulura. Yung batag manok lang. May masa. Tsa, garapon. Hapit na mahunog ang kuan ng kapayas. Lapo kag motor kasi uwan dari. Ari na pug ko balik-balik ko dari kay na may buwak. Ayos lagi ni po
Ay, nahanap man. Mamaliwo na ning ang cellphone ba? Pila man din sila duhat ay tulo man day ni. Kay mo manigang gitulo-tulo pagtanom. Kaluyan just Ginoo na mahigwaos. Natug nag-uba na. Nice tanawon, ganahan jud ko balag magbalik-balik ko dari guys, ganahan jud ko magtanaw. Nalamdag dagdari kay wala may passion. Dala pedaghang malbiri dari pangkuang nanay dia. Nay bunga ganig malbiri guys na. Giusok ni nanay nay bunga na diretso. Ang lamay ako anos ganas gabi naglapwa mi ganas, nagkuas Mama Julie ganas gabi Dali rin malbiri itanong, itusok, buhi diretso. Hapon na arang laaya kayo. Arang laaja kayo guys, mingaw. Kabig mga kabag dito, mga hinayhay. Kaya sige lagi uwan nga, baho nag-uban. Ugma manglabakos mga labhonon nila sa nanay. Kaya di sa nanay paliklihakon. Kaya wa pamaulian. Nangadagag kamunggay dari ko sa boss, pag-survey ko sa mga kajutaan. Bukado na. Di arbre ukra, nangaguwang na. Kaliptan ra. Mananghilay, ni mong ukra na. Ang wani mo kuhaan ang hala dahil daghang wabtub, labtub. Golden berry dahil ni guys da. Nabunga na dari, oy. Nanay mekle dari. Dabong pa man. Saging guys. Just saging ni mo, ti-reverse, ti-reverse. Kung namatay ka ng sa mga dahon, labong pa na. Labong pa na. Kudis, pagalig. Sa gidapit ay, golden berry Tapidagan to Mao ni katong inutbong ti. Yapres inutbong da, kung paaway-away. Anak ti nga andani kalimot ko. Tuduan kong nanay. To ni daghang taong. Griltok ni gani ha guys, nagpagawas sila ko sa ahong kapungot kay. Uy, manok. Ay sinanay si tatay nagalayaing nagigabaan. Gabaan ba din nang nasakit jud usuron kay sa panahon. Adyo jud jamag. Hilabot na nagtatay kay wa mo unsa Di mo maangkos yung mga sa ang kuha ng taong nilabog to ay kuhan. Nabog to ay ginamos. Ako sa ubos guys kay wala namang piuwan. Maura po dre. Maura to guys kay ug mabaslan lagi magriltok-riltok ugwa pa lagi magriltok-riltok. Di jid ka mabaslan. Karong nabaslan sakit, di ba? Ako sa mga binuhatan ko limod-limod. Pakita gun sa atong tinuod batasan. Di kay ingnog gidaag-daag, wa man intawon gidaag-daag. Uy, day dako. Hoy, kabang, papanda. Tan-awara na daot na noon, mura si daot. Nadaot na kayo makit kinalabang naman. Nalabang sa kamote. Uy, narabday lubi. Mara to guys. Pagawas rin ko sa hang kapungot. Kay di magsilbi ay day lubi. Da. Yan nagbago na rin malbiri guys ang ning pang utuhan kay man naghagbunga. Manang, agbikuhan na nakoy lubi na kitaan. Na, walop ka na.
Oh, dugangan tong pilit dito. Kinsa man ang anak si Alin ay? Lutuon na nato na kay New Year. New Year dali na, di na ta magpasakit og mga istorya sa mga tao. Bag-ong kinabuhi. Bagong tuig. Bag-ong tuig. Palit na po. Palit na sa kakilok ko nga. Pagkita ko Oh, niya lagi na. palit. Lagi na. Gamay, dinugay. Mama to. Sige din rin pagbukahan. Mama nagkipid nung purami nga. Si Helen rin pabuhatan. Sino rin pabuhatan. Ganun kung kaya pagbuhat. Mama nagkitulong purami nga pang upawan kuno kay rong laghag bunga samot. Yan, dili ko an. Tambaling udlot eh. Oh, iti. Mama ni ahong iti. Tambay no, iti baka nang itsa aba butangag iti. Butangan bag ini tubig mo imnon mabuntag ka parehab ganang inutbong. Para hinlo sa tinae dahil kanang kidney, tambaw kidney ta sugar nga na. Tambaw sa mga high blood. Oh, mga high blood. Wa mo dawat. Giutan gani na subang tao nang gitunuan. Sala, mo ni. Tambaw ni mga taong mga kadawat sa diyang mga sala. Di ka pasaylo. Pasaylo, magpakalimpyo. Dapat mo pasaylo ja. Mga jo pasaylo ja mo pasaylo. Mga galig pasaylo din ay agi social media. Personal ka og tiud kang kasing kasing-kasing na imong pagpangadog pasaylo. Oo na. Nga na ay kay arong ganahan si sa mamunga. Lami paminawon. Kayo ay Oh, munda ko kaso na. na akang indairlin nang ano nang mga ano. Oh, ko ano di ko patjun patjun mo sa kuda ko na. Dali ana mga manig nga puong. Pwede ra diha ay kay ladyo man na mas kalsada. Mo pro. Ako ni nakaali na di na slide ang duka. Kaning mga kamunggay na mo apa nang tinanong ni kuan. Kuya Junjo no. Aw, magpuli na pagkagamag siptik tang. Nagkapulihan. Atos karsada nung ipadagan magtubuhan. Salamat Mama Jules. Napas babaw.